Bata. Tumigat. Ay, ato rin ka dito, te. Pwede sila hinganha. Wala. Semana pa tumukuan. Ay, lagi no. Kay, huwag mulakaw na iyang... Tamo ka. Sabi, kinuhatay man. Kuhit-kuhit lang. Bakit ginalipos pa? Hala! Kamong kuan, kamong tigaga din sila. May glass out lang. Oh. Ah. Patay na. Hatay na hatay. Ano yung ito? Basta kaya mo. Rani, Tara. Wala ko na senta, no? Wala ko ka. Makasulod ako dito. Tanawa sila. Sabat, mo sabat. Oh. Isura, oy. Di maabot. Di ka daog sa usa. Murag ang kuan. Di ko siya murag bugat sa ilawas. Kuan dili siguro sila magdungan te. Ini muhunat unta nang bayi ini ka. Munat, lakto. Oh. Murag bet tabugaan anang murag tang. Wala to sila. Wala na dungan. Isa, okay lang tayo sa isa. Oh. Oh, ang isa maguduming hunat. Ula, ang isa magugyan muhunat siya. Napo style dito oh. Yung erat, oy! Lahi po sila lapa. Kaya kay kato. Aw oo na nga sakhilan ana. Ay, labot sila. Tigaga kaya kay tong balitokon Kaya ka nang balitok dili, kaya naman na. Ay Ginoo ko. Agay ay. Awi ta to. Awi matodong. Dana na ay dapit sa poste na. Kailad manggong poste. Kay. Piti na, sure na. Oh. Oh. Tingawan nila oh. Tandem niya po. Baik dito. Ah. Oh. Oh. Ah, grabe Anton. Ay. Lagi. Ay. Ah. Dili na lang na ikaw niya yung mga dula-dula. Sa dula. Ay walay kuan dito te. Oh. Ay. Wa ka atara. Ton, wala lagi ka rin-reply sa akong gitchat. Gitchat ko eh. Luwag siguro, wala ka. Oh! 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 Uy! Ow! Oh! Ay sayanga. Na-capture na sa limutan.
Naayo nga na oh, masangit yun atong labay. Oh. Outside. Okay, good. Okay. Sakto yan. Asa, kada gede kada mao anak. Nikolai Kids. Yes. Hoy. Ada ba action no? Mo pini puso. Katkat lubi. Katkat lubi. Para pumukuan, lag-lag na. Oh. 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 Ay, relax. Agoy, ang pamao na kanya. Tiwasan yun ang lubot, turang yung pamautan. Mapugaw sa lang yung lihok. Wala, magbatan mo. Oh. Last. Yes, kami na. Sabay mo sa naman pa. Kami na yan. Happy kami. Ayo. 17. 7 last. Outside pag yun oh. Uy. Outside daw oh. Ah!